Human madakpan sa drug buy bust operation, gipangkapkapan dayon sa mga pulis ang duha ka mga suspects. Din hinakuha ang mga ebidensya hilabi na sa bag sa babaeng nadakpan. Sama sa nakasasye nga gituuhang shabu. Kinigawas pa sa unang napalit sa mga pulis nga usa ka sasye nga adunay sulod sa gituuhang shabu. Subay sa report sa Digos City PNP, bandang alas 11:16 kagabi, Oktubre 26, dihang gilusad ang joint drug buy bust operation sa mga miyembro sa Digos City PNP, PDEA, PDEO, RMFB 11, 1st DSP MFC sa Sitio Santo Tomas, Cagas Village, Barangay Higpit, Digos City. Og napalitan ang mga suspect og gituuhang shabu baylo sa usa ka libo ka pesos nga marked money. Giilas sa mga pulis ang duha ka mga suspect nga sila Marivic De Leon Raganas nga nalakip sa Copland Marivic og Jonald Bontilla Rojas nga mag-live-in partner. Mobalor tanan sa 9,656 pesos ang nakuha og nasignit nga gituuhang shabu. Nasubay sa investigasyon sa kapulisan nga si Marivic nadakpan na kaniadto tungod gihapon sa illegal nga droga ug nadakpan na sab og balik karon. Nangapriso na sa Digos City Police Station ang duha ka mga suspect.